Estudyante proud kay mitubag nga mingon gusto ko mahimong pilot teacher. Kay nga naman dong kay ganahan ko mo fly og airplane teacher. Busa nakita sa teacher diha sa mga mata sa bata nga gusto gyud niyang makabot ang iyang gipangandoy sa kinabuhi. Beno mga igsuon sa inyong bahin, kumusta man? Siguradong ang matag-usa ninyo adunay mga pangandoy sa kinabuhi nga gusto ninyong kabuton, dili ba? Unsa man kaha na, no? Gusto pa pud mong mahimong pilot o teacher, o gusto mong mahimong engineer o lawyer, doktor o nurse, o ganahan mong mahimong businessman. Usay gusto nimo nga makabot. Pero kining pulong nga mangabot, kining grigong pulong nga gihubad og mangabot maigsuon, nagkahulogan kinig giinat ang lawas aron makuha ang usa ka butang. Nagpasabot ni nga ang usa gikinahanglan gyud niyang maningkamot aron makuha ang iyang gusto, dili ba? Bueno, sa kasamtangan karong panahon sa krisis daghan ang nawagtangan og trabaho. Ang uban gamay lag sweldo, no? Kusa ang resulta makapaguol kaayo. Daghan ang nabalaka o nagunahuna kung ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi makabot pa ba o dili na. Pero bisan pa man inaana, kamo naningkamot ug nagkugi aron makalingkawas lang sa kalisod o gitagan-an ninyo ang inyong pamilya sa ilang mga pagkaon, silang tubig ug tambal, di ba? Ining panahon na bisan unsa na lang atong mauna-ano aron makakwarta para ikasuporta. Pero mga igsoon, mga higala, takos mong komendahan o i-appreciate gyud ang inyong tagsa-tagsa nga paningkamot. Apan kinahanglan tang magbantay nganuman tungod kay basin malipat ta, no? Basin mangabot na tag mga butang nga gitinguhang kabuton sa mga tawo sa kalibutan karon, dili ba? Nahibalo na ta nga ang pagpangabot og material og mga kalingawan kana sila mga dili makahatag nato og dumalayong kayuhan, dili ba? Kasukwahe ni ana mga igsoon, ang tinuod nga Kristohanon adunay lahi nga paglaom ug tumong, no? Si Jehova nga Dios may gugmaong nagtanyag nato sa giwala ni Adan ug Eva. Unsa kana? Oo, ang kinabuhing walay katapusan diha sa paraisong yuta, uban ang hingpit nga panglawas, no? Matod sa pinadayag 21 ug Salmo 37. Nagpasabot na nga gioferan ta ni Jehova nga makapanag-iya sa yuta ug magpuyo niini nga dili na ta masakit, dili na ta matigulang, dili na ta mamatay ug wala na problema nga makapaguol pa nato. Dili ba maupod na inyong ganahan mga igsoon, mga higala? Busa ang pangutana, maningkamot baka pag-ayo nga makabot ang maong ganti ug unsay atong buhaton aron makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Bueno mga igsoon, atong susihon ang giingon sa Biblia. Palihog sunda kon yung pagbasa diha sa unang Timoteo chapter 6 verse 11. Palihog unang Timoteo chapter 6 verse 11. Kuna na diha miingon, apan ikaw utaw sa Dios biai kining mga butanga. Bino mga igsoon, kining mga butang nga iskutan diri nagtumong ni sa mga ipangagpas sa mga tao sa kalibutan nga giisip sa Dios nga walay pulos. Pero karon matikdi pag-ayo ang sunod nga giingon dinhi mga igsoon. Unsa gani ni? Mingon diri nga ug paningkamuti pag-ayo nga maugmad ang pagkamatarong, debosyon sa Dios, pagtuo, gugma, paglahutay ug kalumo. Mga hiyas nga gihisgutan diri mga igsoon nga gikinahanglan natong kabuton ug ugmaron. Adunay unom ka hiyas, no? Kunya na matikdan. Bino kining mga hiyas mga igsuon maoy gikinahanglan gayud kanato, no? Gikinahanglan gid na nato tungod kay ang pag-ugmad niining mga hiyasa makatabang sa matag usa kanato nga maningkamot sa pagpangagpas sa tinuod nga kinabuhi sa mas bug-os pa. Oo, ining pakigpulong nato karon mga igsuon atong mahibaluan kung sa unsang pagi nga mahimong maugmad nato ang matag usa niining mga hiyasa. Bueno, ato kining tagsa-tagsaon og hisgot mga igsoon, mga higala. Okay, andam na ba mo?
So unsa toy una dinhi nga hiyas nga angay natong kabuton? Ang pagkamatarong, no? Kining hiyasa mga igsoon sa unsang paagi nato makabot ni. Aba mo'y idea niini kung sa unsang paagi makabot nato ang pagkamatarong. Basin maingon mo mubuhat lang tag maayo, dili lang ta magminalito, dili lang ta magminalita. Maayo pud na no, paminawon. Pero sa pagkatinuod mga igsoon, ang unang tikang sa pagbuhat niini mao ang naasa Juan 17:3, no? Kung inyong basahon diha sa Juan 17:3, idasig ta o giahag ta nga magkuhag kahibalo bahin kang Hesus ug kang Jehova. Kung ato na nang mahibaluan si Jehova ug si Hesus, siguradong kini magpalihok nimo sa paghinulsol sa imong mga sala ug pagbiya sa kanhing paagi sa pagkinabuhi aron buhaton ang kabubuton sa Dios. Oo. Karong panahona daghan gyud ang nangabot og pagkamatarong, no? Tungod kay minilyong mga tao ang nagpahinungod na sa Dios ug nagpabautismo pinaagid tubig. Dili ba? Beno kung ikaw Bible study pa ka, siguradong maupod na ang imong buhaton. O dili gyud ka magmahay nga usa ka sa magdala sa ngalan ni Jehova. Pero kung ikaw bautismado na, ang imo bang paagi sa pagkinabuhi nagpakita nga ikaw padayong nagtinguha sa pagkamatarong? Ang usa ka paagi nga magpakita nga imong gitinguha ang pagkamatarong o ang pagsusi sa mga sukdanan sa Biblia kung unsay maayo ug daotan sa dihang maghimo kitag desisyon mga igsoon. Pananglitan kung ikaw anaa sa hustong edad nga magminyo, no, daghanag mga igsoon diri sa kongregasyon nato nga pwede na magbinyo. Determinado ka ba nga dili manarato sa usa na dili bautismado? O kung ikaw usa ka estudyante, determinado ba ka nga dili maguban sa dili magtutuo nimo nga classmate o moapil sa mga okasyon nga ilang ginasaulo? O kung ikaw trabahante o negosyante, determinado ba ka nga likayan ang mga butang nga supak sa prinsipyo sa Biblia? Oo. Buhaton gyud na nimo kun imong gitinguha ang pagkamatarong. Okay. So, lain pa ang pagkahimong matarong mga igsoon lahi sa pagkamatarong sa kaugalingon o pagpalabi sa pagkamatarong, no? Gani si Jesus nagpasidaan batok sa pagkaaron ingnong matarong, no? Aron lang ipakita nga kita mas maayo kaysa sa uban. Oo, adunay kalainan tali niya na. Ang tinuod nga pagtinguha sa pagkamatarong mga igsoon nalangkit sa kasing-kasing. Oo, sa pagtulid sa hunahuna, tinamdan, motibo ug mga tinguha. Kung padayon kita ang maningkamot sa pagbuhat niini, lagmit nga dili kita makahimog grabing mga sala. Okay? So ang ikaduhang hiyas mga igsoon nga gisgutan diha nga angay natong kabuton unsa gani? Ang ikaduha mao ang debosyon sa Dios. Unsa man ning debosyon sa Dios mga igsoon? Bueno, ang usa ka diksyonaryo sa Biblia nag-ingon nga ang Gregong pulong nga gihubad og debosyon sa Dios nagpasabot og pagpaningkamot pag-ayo nga dili mawala ang atong kahadlok sa Dios. Oo. Nalangkit usab niini ang pagkamaunungon. O gani sama ni Ginoong Hesus, si Jesus isip usa ka tawo iyang gipasundayag kung unsay tinuod nga kahulugan sa pagpakitag tim-os og debosyon og pagkamaunungon ngadto sa matuod nga Dios sa tibuok niyang kinabuhi. Gani hangtod sa iyang makauulaw kamatayon, dili ba? Wala gid siya nibiya kang Jehova bisan pag grabing kalisod ang iyang naaguman mga igsoon. Pero kumusta man sa atong bahin? Bug-os ba natong masundog si Jesus? Dili no, kay dili man ta hingpit. Pero pwede na natong tinguhaon mga igsoon. Gani ang unang Pedro 2:21 nag-awhag nato nga niingon, kamo gitawag para niini kay bisan ang Kristo nag-antos alang kaninyo na nagbilin kaninyo sulundan aron sundon ninyo pag-ayo ang iyang mga tunog. Ang teksto mga igsoon nagdasig nato nga
sundon pag-ayo ang ehemplo ni Hesus, no? O nagpakita na nga si Jehovah nag-auhag kanimo niya na tungod kay nakita niya ang imong potential nga pwede na nimong mahimo. Oo, makaya na nato mga igsoon sa tabang ni Jehovah. Sa ingon, dili kita may sama sa mga salingkapaw nga giingon sa 2 Timoteo 3:5. Sa ganito ang giingon diha, Diyos nun tan-aon, pero dili Diyos nun og binuhatan. Dili gyud ta gusto maingon ana mga igsoon, no? Apan wala kini magpasabot mga igsoon nga ang tinuod nga Dios nung debosyon mga igsoon makita lamang sa sulod. O kun dili makita pud ni sa panggawas nato nga panagway mga igsoon, no? Hinunua makita gayud kini. For example, kita man nagpili og bisti sa kasal o nagunahuna kung unsay isulob samtang mamalita, no? Ang atong panagway kinahanglang muhaom gayud sa atong pangangkod nga nagasimba sa matuod nga Dios. Dili ba? Sa tanang pagtinguha sa Dios ng debosyon mga igsoon, kinahanglang tagdo nato ang matarong nga mga sukdanan sa Dios diha sa atong adlaw nga pagkinabuhi. Okay? So sa ikatulo nga hiyas mga igsoon, unsa gani ari na ta sa ikatulo nga hiyas nga angay natong kabuton, unsa gani ni? Mao ang pagtuo, no? Ang pagtuo. Usa may angay natong buhaton aron mahuptan nato pag-ayo ang pagtuo. Una, kinahanglang magpadayon sa pagpamalandong sa bililhong mga kamatuoran nga atong nakaplagan diha sa Biblia. Oo. Adunay kamatuoran nga atong nakatuna na diha sa Biblia, bahin kang Jehovah, bahin kang Hesus, nga dila lang ang kinabuhi, no? Bahin sa kamatuoran sa mga tagna sa Biblia nga kini nagakatuma na ug uban pa, no? Daghan kaayo. Ang ikaduha mao ang pag-ampo. Kini pag-ampo mga igsoon usa ni sa makahatag na tugdugang nga pagtuo, no? Bueno, kapila mo na mag-ampo sa usa ka adlaw, no? Siguro dili lang sa dihang mangaon mga igsoon, no? Mag-ampo. Kung dili mag-ampo ta kanunay bisan unsa ang atong kahimtang. Bueno, kining pag-ampo mga igsoon kinahanglan pud natong pangayoon mga igsoon ang balaang espiritu, no? Ang tabang sa balaang espiritu kay kining pagtuo usa ni siya sa bunga sa espiritu. Busa makahangyo usab kita sa Dios ni ana uban ang pagkamapainupsanon sama sa gihangyo sa mga tinun-an ni Hesus nga atagi kami dugang nga pagtuo sila miingon, no? Karon ang matinumanon og ang malamong ulipon mga igsoon nagtagana kanato og daghang maayong mga publikasyon. Dunay upat ka linaing mga basahon nga motabang nato nga mas makailata kang Hesukristo. Kay balog ba mo kung unsa to nga mga publikasyon nga naghisgot bahin kang Hesus? No? Dunay upat. Una, ang labing bantugang tawo nga nabuhi sukat. Ikaduha, pagkakat-od gikan sa dakong magtutudlo. Ikatulo, umari ka mahimong akong sumusunod. Ikaupat, si Hesus ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran, no? Kung ato nang basahon mga igsoon, siguradong makahimo ta sa pagsundog kang Hesukristo. Lain pa ang ulipod nga matang mga igsoon naghikay usab og mga tigom, asembleya ug konbensyon, no? Diha sa mga panagkatigom makakat-on ta bahin usab kang Hesukristo, no? Gani bag-ulang nahuman ang atong regional convention ug gidasig ta didto nga kinahanglan magmaepektibo ta sa atong pagsangyaw, no? Bahin sa pagsangyaw mga igsoon, padayon ba mong nagbuhat niini? Nagsigi pa ba tag sangyaw karon bisan dili ta makagawas? Na batay mga schedule nga ginatuman diha sa kongregasyon bahin sa pagsangyaw? Siguradong ang mga ansyano nanguna niini, no? Ilang gidasig mo aron makahimo sa inyong bahin aron masangyaw ang mayong balita diha sa klase-klase nga mga tao. Oo. Mahimong dugangan nato ang igsoon ang panahon nga atong gigugol diha sa buluhatong pagsangyaw. Karon ang ikaupat nga hiyas nga atong kabuton mga igsoon
mao ang gugma, no? Ang gugma. Si Jehovah nga Dios mao ang Dios nga gugma. Siya mao ang personifikasyon niini. Dili ba og gisugo ta ni Hesus nga maghigugma ay sa usag-usa sama sa iyang paghigugma kanato. Sumala sa Juan 13:34. Ug mahimo na nato mga igsuon tungod kay ang mga tao kita gibuhat sa Dios sama sa iyang larawan. Nagpasabot na nga aduna tay mga hiyas o mahigugmaong hiyas sama kang Hesus ug kang Jehovah. No? Usapod sa papakita gugma mga igsuon, pwede na to ning mapakita sa praktikal nga paagi. No? Pwede na tong ipakita kini sa praktikal nga paagi. Kananglitan, adunay mga igsuon nga idaran nga naglisod na tungod sa kalisod sa ilang kahimtang o sa panglawas, adunay mga sakit. Pwede na to silang tabangan og mga igsuon karon nga nawagtangan og trabaho. Pwede pud nato na silang tabangan sa ingon atong mapakita ang gugma mga igsuon. Okay. Ang laing paagi mga igsuon nga atong ikapakita ang gugma mao ang pagkahimong mapinasayloon, no? Nga dili maghambin o kayugot sa atong mga igsuon. Kung atong basahon ang na-record sa unang Juan 4:20 mga igsuon, dinhi nag-ingon, kung ang usa mo ingon gihigugma nako ang Dios apan nagdumot sa iyang igsuon, siya bakakon. Kay kung wala siya mahigugma sa iyang igsuon na iyang nakita, unsaon man niyang paghigugma sa Dios nga wala niya makita? Dili gyud ta gustong mahimong bakakon mga igsuon. Dili ba? Hinunua, buot natong sundon kining maong tambag diha sa Colosas 3:13 nga nag-ingon, padayon sa pagpailob sa usag-usa ug kinasing-kasing nga magpinasayloay kung ang usa dunay reklamo batok sa lain. Sama nga si Jehovah, kinasing-kasing nga mopasaylo nimo. Ug buhaton usab nato ang ingon, dili ba? No? Aduna bay mga igsuon nga nakapasilo nimo? Pasayloon mo ba siya? Siguradong buhaton na nimo mga igsuon, no? Kung ikaw nahigugma kang Jehovah. Okay? Karon sa ikalimang hiyas mga igsoon nga angay natong kabuton, mao ang paglahutay. Nganong kinahanglan man gyud tang mulahutay karong panahon na mga igsoon, no? Kung atong basahon ang Mateo 10:22, ningon dinhi si Jesus nga ug dumtan mo sa tanang katawhan tungod sa akong ngalan apan siya nga makalahutay hangtod sa katapusan maoy maluwas. Oo, kinahanglan gyud itang mulahutay aron maluwas ta mga igsuon. Nahibalo gyud si Jesus nga dumtan gyud ta, no? Sa mga tawo nga dili magtotoo sa kalibutan. Ug si Jesus nagtudlo nato usa ka hiyas nga mo tabang nato nga dili mulunga sa dihang nag-utubang tag mga pagsulay sa kinabuhi. Sama sa usa ka atleta ba diha sa lumba sa dagan, sila nag-focus sa finish line, no? Di gyud nilang tugutan nga muhunong sila sa pagdagan o muhinay ang ilang dagan. Oo, ngun ana pud ta mga igsuon, no? Di gyud nato tugutan nga muhunong atong lumba hangtod sa makabaton ta niining kinabuhi nga isaad ni Jehovah kanato. Beno, kung dili ta makalahutay mga igsuon, unsa man na siya? Si Jesus miingon sa iyang ilustrasyon nga gipakasama na niya unsa? Diya sa Lucas 8:13, gipakasama ni Jesus ni og naa sa kabatuan, no? Naa sila sa kabatuan. Kay nganuman sila nakadungog sa pulong ug malipayong midawat niini apan wala sila makagamot, no? Sila mituo sa makadiyot apan panahon sa pagsulay sila nibiya. Oo. Pero sa laing bahin kadtong nakalahutay mga igsuon, gipakasama ni sa maayong yuta, no? Maayong yuta. Niingon diri sa verse 50, no? Kung unsay ilang sekreto aron makalahutay, namatikdan ba ninyo? Sila padayon nga naghupot o gihupta nila ang pulong, no?
Busa kita usab mga igsoon atong pabilhan kana og maghimo niya ng buhi sa atong kasing-kasing ug unahuna. Sayo na kining buhaton mga igsoon, no? Kay tungod ang atong Biblia karon dunay bag-o na nga translation nga dali na kayong masabtan. Busa kung kita mamalandong sa usa ka bahin sa pulong sa Dios kada adlaw, kita mapalig-on sa pagpadayon sa pagpamunga uban ang pagkalahutan, no? Arita sa kinalasan mga igsoon nga hiyas nga gisgutan dinhi. Sa ganini ang hiyas nga kalumo. Unsa man ning kalumo? Beno kinisamad mapainubsanon nga kasing-kasing dili daling masuko, no? Adunay lawom nga pagtahod o buutan. Beno si Jesucristo nagpakitag hingpit nga panig-ingnan bahin niini mga igsoon, no? Gani sa unang Pedro 2:23 na record diha na nag-ingon dihang siya giinsulto, wala siya mobalos og insulto. Dihang siya nagantos, wala siya manghulga. Oo. Beno dili kita makadahom nga hingpit natong masundog ang ipakita ni Hesus mga igsoon, no? Pero bahin ana mga igsoon, mahimo ba natong dugangan ang atong pagpanlimbasog sa pagpakita og kalumo? Pwede, no? Like for example, sa dihang ikaw pasanginlan sa usa ka butang nga wala nimo gisulti, wala nimo buhata, no? Sa dihang adunay tawo nga nagdaot nimo nga dili ka maayong panig-ingnan, what if mahitabo na nimo, unsa man ang imong reaksyon? Maglagot pa ka, makig-away ba kaniya? Ug bahin sa atong ministeryo nga igsuon diya sa kanataran, kung adunay mga opposer nga makigdebate nato, unsa man ang imong sanong, tubayon ba nimo siya? Pero dili gyud, no? Sama sa na-record sa 2 Timoteo mga igsoon, 2 Timoteo chapter 2 verse 24 ug 25, kung ato nang basahon diha mag-ingon, kay ang ulipon sa Ginoo dili kinahanglang makig-away, apan kinahanglang buutan sa tanan, kwalipikadong motudlo, magpugong sa kaugalingon bisan gimuag sayo. Oo, sa 25 ningon, ug malumong magtudlo sa mga masinupakon, tingalig itugot sa Dios nga sila maghinulsol aron makabaton og tukmang kahibalo sa kamatuoran. Beno mga igsoon, agig pagsundog kang Hesus, gikinahanglan ang pagpanlimbasog sa pagpakitag kalumo ug halawom nga pagtahod. Okay. So, naisgutan na nato, no, ang mga hiyas nga gikinahanglan natong ugmaron ug kabuoton, no? Unsa ganito? Pagkamatarong, debosyon sa Dios, pagtuo, gugma, paglahutay ug kalumo. Oo. Bino maigsoon kung ato ning paningkamutan nga ugmaron ug kabuoton, kini makatuklod nato nga mahimong makigdaiton. Oo. Kalinaw ang atong maangkon kung ato usab ning himuon mga igsoon. Pagkanindot gayud, no, kung ang matag usa diha sa kongregasyon maningkamot sa pagpakita niining bililhong mga hiyas sa mas bug-os pa, dili ba? Bueno, gihigugma gyud ta ni Jehova mga igsoon ug gusto niyang tabangan kita aron makapahimulos kita sa iyang mga saad sa umaabot sa bag-ong kalibutan. Maong gitudloan ta niya kung unsay gikinahanglang buhaton. Dili ba? Dili ba angay nato kining hatagan og seryosong pagtagad mga igsoon? Beno kung dili ta manumbaling niini mga igsoon og ato kining baliwalaon, unsa may resulta kung ato kining baliwalaon? Beno mga igsoon, aduna tay makatunan sa karaang Israel, no? Nakahinumdum ba mo sa karaang Israel? Sila giluwas ni Jehova nga makaikyas o mahipagawas sa ilang pagkaulipon dito sa Ehipto, no? O ipili sila ni Jehova nga mahimong makasulod sa yutang saad, pero imbis nga mapasalamaton sa mga gibuhat ni Jehova, sila nahimo na hinong
nagmaalsahon kang Jehova. Pero tungod ni ana mga igsoon, nganuman sa may rason nganong ingon ana man ang karang Israel. Tungod kay wala sila mituo sa katakos ni Jehova sa pag-atiman kanila ug dili kayo lig-on ang ilang pagtuo sa saad ni Jehova. Bino mga igsoon, si Jehova daghan kayo mga saad nato, mituo ba gyud ta ni ana? Unsa kadako ang atong pagtuo mga igsoon? Bino, makapangutana pa gyud ta nga sa unsang paagi ang kasing-kasing na daling matandog ug masanungon nga sa pulong sa Dios mahimo na hinuong pagmatig-a. Ang lesyon nga makuha nato niini mga igsoon sa karaang Israel, kung mahimo na natong batasan mga igsoon ang dili pagpamati kang Jehova, nga dili magtagad sa tambag ni Jehova pinaagi sa iyang pulong ug sa matinumanong ulipon nga matang, ug kung kita nanaad na nga mga tarungan ug musupak sa tambag, kung naanad na ta na mga igsoon, ug kung mamalibad kita sa pagbuhat sa atong mahimong buhaton ug angay buhaton, unsa may resulta kung mao sa ngadto mga igsoon ang atong kasing-kasing makubalan ug magmatig-a. Ang paglingog-lingog mga igsoon sa pagpamati sa tambag daling mahimong aktibong pagtamay, pagyubit ug pagsupak ni ana. Kung dili na matulid, ang resulta maoy usa ka tumang kadaotang kasing-kasing nga walay pagtuo ug ang pagpasiguli ug balik sa usa ka tawo gikan sa maong dalan sagad lisod na kaayo. Dili ba gusto ba mo ni ana? Dili gid na nato gusto nga mahitabo na nato, no? Ug siguradong di pud na gusto ni Jehova nga mahisama ta ingon ni ana. Maong gidapit ta niya na mosulod ngadto sa paraisong yuta. Ug siguradong tabangan ta ni Jehova mga igsuon tungod kay si Jehova interesado sa matag usa kanato. Busa kitang tanang sinserong moalagad kang Jehova, tuyog nga magtinabangay ug magkahiusa nga maningkamot pag-ayo nga makab-ot ang mga hiyas para sa kinabuhing walay katapusan, hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios nga mohatag nato walay katapusan kaayuhan. Mayong adlaw.